back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Sa mo yung tuyo na to? Ambot lang, wa ko mahibaw. Jess, Jan, dili ka angay mo kumpiyansa ni Matt. wa ko mahadlok niya, Jess. Okay, pakikitaan ko siya. Unsa? Jan, no. No! Ay kabala ka. Makikoordinate ko ni Chuck, labot nini. Moderate tanan ng iparolti ni mo, Club. Yes, John. Thank you, Club. So, masabot nga buod niyang i-emphasize nga nalain siya nako. Namo ni Jess, kay wa mi mo kibaw niya kay lagi suod na mo siya. Maybe. Unsa kay laing rason? Ambot, wa ko'y laing idea. Pero, sa ato ng pagtanaw niya, ayaw gyud pagkumpiyansa niya, Jan. Sugad siyang pag-abot gikas Ghost Club. Siya mga kausaban nga akong imatikdan. Di na ko komportable pa niya. And that, bisan tuod gi-consider ko siyang suod nga higala. Suod sa dugay panahon. But nowadays, wala ko'y sali pa niya. Jan, Thank you, love. Mo, Mao ka na, bro Chuck. bro. May bawa ka ba? Dili pa ginugay. Nakumpirma na ito. Miyembro yun sa organisasyon nga Lighthouse of Francimat. Unsa? O tuod din di ningit na makakumpiyansa pa niya. Niya to pa, bro. Nagduda na ko niya. Ugwa, gini ko masayaw pa. Yes, bro. Pero bisan pa nini, gusto ko siyang pakikitaan. Well, it's up to you. Although, di ka angay nga makumpiyansa niya. Dako ko pasalit mo. Huwag magsinusayo ni mo. O di nang ikaralan. Di amis mo likod. Di ka kilupasaglan, bro. O go ahead, bro. Okay, bro. Thank you. Saan ko? Yes, ang kunon ko. Na may gitago kong silos na dyan tungod ni Clavel. But, dili sayon ang paghikalimot sa among kasuod. Sud sa dug ng panahon. Sa among pagkapro. Sa among mga pinagsamahan. Oh, unsay akong buhaton. Naglibog ko. Oh, may nanawag. Oh. Si Madam Senator Regina. No. No. Tubagon ko pa ka. Hello, Madam. Abi ko bag dili ko ni mo tubagon, Matt. Oh, sorry, Madam. Layo manggugo sa akong unit. O ako ba kinahanglan sa imong rason? I'm sorry, Madam. Kumusta nang gisangon ka nimo sa organisasyon about John Gregory Carlson? Oh, Madam, please, give me time. Hatagi kong panahon. Hatagan kang panahon. Hangtod ka no sa? Pagsulti lang kung dili nimo kaya. Unsa man? Kaya ba nimo ang pagpatay ni anang John Carlson? O dili? Tubag.
Um, kaya na ko, madam. But please, muhang lang ko. Hatagi kong igong panahon. Uso pa, wa pa ko may bao kung nahain siya karon. Ay, imo na ka ng problema. Oh, yes, madam. Nasayod ko. And that, whatever it takes, you need to do it. Whether you like it or not. Klaro ba, Matt? Klaro ba? Shit! Unsay akong buhaton sa man! Nga minumitaw ako balik si madam. Oh. John. Hello, bro. Kumusta, bro, Matt? I'm doing fine, bro. How about you? Kumusta? Well, praise the Lord, bro. Kagitagan ko niya og lain kay kayo na naroon mabuhay. Oh? Bitaw. We need to thank him. We need yun. What ay mahimo, bro? Kung way Ginoo ang atong kinabuhi. Yes, bro. Yes, you're right. Long time no see, bro. Yan ang gimingaw ka na ako. Yabag. Oh, siyempre. You're my best friend. You're a part of me, bro. Kabayan ka na sa akong kinabuhi. Oh. Murag uyab. Oh, bitaw, bro. Namiss na gin ako ang atong pinagsamahan. Really. Mo ba? Me too, bro. Bitaw. What's up? Kailangan ko sa mong panghupaw, bro, Matt. You know, bro. Oh, mahal ta kayo ka. Mahal gid kayo. Labaw pa sa akong iksoon. Taon sa kaman nga murag nagdrama ka naman niya. Nga murag nagdrama ka man ron. Naibuong ko nimo. Please. Please understand me, bro. Sabta lang ko. Kay I really miss you lagi, good. Our partnership. Our companionship. Remember? Yes. Wa ka lang mahibaw, bro, kung giunsa ko pag-value ang taran. Deep in my heart. Wala, may gawas ng natural. Unsa man, nabayot ta ka? Yapat. Bitaw, bro. Bitaw. Bitaw, na-miss na ko ang atong conversation sa may ni. Ikaw na. Mabitaw nga. Naiubos gyud ko nimo. Say, Kinsa may dili naiubos ana. We consider ourselves, bro. Brothers or more than brothers. But, correct me kung sa'yo panggari ko ha. Murag, something has changed between us. And it really hurts me. bro, Sakit pa minahon, bro. Di ba? Kung ang usa ka relasyon, maguba lang sa mga butang nga pwede kidunta nga. Dili makaguba, ini. come on, bro. Kadit. Murag di ta mahuman ning alita sa phone magsulti na. Magkita ta. Nakita? Really? Gusto ka magkita ta? Namura ka mangganig. Nilikay na nako. Butang nga, sultihan talang ka, bro. Sultihan talang ka. Naiupos ko nimo. Mao ginay tinuod, bro. Okay. Enough, bro. Magkita ta. Kanang kita lang. Kanang way magka-disturbo na to.
Okay, Matt. Mayo kay magkita ka mo. Basta kinahibawag ka na. We want a result sa inyong panagkita ni anang John Gregory Carlson. Bye, madam. Bye. Midiritso magtingog. Si Chief Devon. Nag-video call. Hello, Chief Devon. Kumusta na ang gimbuhaton niya tumat? Kung siya nai-update ini. Di pa lang yung tugay nga nagkasulti kami ni Matt. Magkita sila karon. Busa, mag-expect na lang tag unsay sunod nga mahitabo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!